Pagdiskobre sa misyon sa kinabuhi. Nakahunong ka na ba sa usa ka minuto og pangutana ang imong kaugalingon ngano nga gilalang ka sa Dios? Ang matag-usa na tawo aron sa paghimo sa tino nga katuyoan. Matag-usa kanato gibutang dinhi sa yuta aron tumanon ang usa ka misyon sa kinabuhi. Ang papel nga atong gidala usa ka, hinungdanon nga bahin sa kinatibuk-an. Kita gihatagan og mga gasa og gipanalanginan sa lain-laing mga abilidad og talagsaon nga mga talento nga kon kita mahibalo sa paggamit sa maayo nga mga paagi, og sa diha nga atong gamiton sa bug-os nga potensyal nga epekto sa usa ka positibo nga kausaban og pagpalambo sa kinabuhi dinhi sa yuta, og magbunga anaa ang imong misyon sa kinabuhi. Ang misyon, usa-usab ka bokasyon sa usa ka tawo. Sa website sa Diocese of Shrewsbury, ang pulong nga bokasyon, nagikan sa Latin nga pulong nga nagpasabot nga pagtawag. Alang sa Kristohanon ang usa ka bokasyon dili lamang usa ka butang nga gitawag sa Dios nga atong buhaton, kini mauusab ang tawo nga gitawag sa Dios nga mahimo kita. Ang matagbautismadong Kristiyano nakigbahin sa universal nga tawag sa pagkabalaan, ug mahimong sama sa atong Ginoong Jesucristo nagpasabot kini dili lamang sa relihiyoso nga calling o pagsunod sa tunog ni Jesucristo aron mahimong misyonaryo, apan nagpasabot usab kini sa misyon sa matag individual sa paggamit sa iyang mga talento ug kahibalo sa maayong paagi sa pagtabang sa uban. Kadaghanan sa mga tawo nagpuyo sa ilang tibok kinabuhi nga walay pagtino sa ilang misyon. Kini ang hinungdan sa daghang kasubo tungod kay gawas kung nahibalaan nila ang ilang misyon, magpadayon sila nga mobati nga kahawang og wala matuman. Swerte ang nakahibalo sa ilang misyon sa kinabuhi. Nakadawat sila og pagbati sa kahusay, og maayong direksyon, og nahibalaan nila kung unsa ang gusto nila nga makabot o kung asa sila padulong. Kinabuhi usa ka padayon nga pagpangita sa tinuod nga tawag sa usa ka tawo. Kinahanglan natong tan-awon ang kinahiladman sa atong kasing-kasing, mao nga kinahanglan natong susihon kini. Kinahanglan natong ipadayon ang pagpasabot og pag-usab nini hangtod nga kita hingpit nga makasiguro nga kini ang usa ka tinuod nga misyon alang kanato. Unya makasinati kita og kausaban sa atong kinabuhi. Kita mahimong mas malipayon ug mahimong mas epesyente ug epektibo. Kini tungod kay sa katapusan kita, sa tuyo, sama sa usa ka barko nga nawala sa dagat nga sa katapusan, nakit-an nga nagya nga bituon. Ang misyon sa atong kinabuhi maugayod ang diya nga bituon sa atong kapalaran. Himuon nato ang Dios nga sentro sa atong kinabuhi kay dili kita niya pasagdan og tabangan sa panahon sa atong kaguol, kasagmuyo, problema ug pagsulay sa kinabuhi.